Bueno, maing buntag, maing unto, maing hapon, maing gabi sa tibuok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malagay labay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa tibuok kalibutan pinagi sa Facebook. Live usab kita karon sa tibuok Pilipinas pinagi sa GSAT ug live usab kita sa mga local TV ug sa mga FM stations nga naas na kanlaing lugar sa Mindanao, apil na usab ang Visayas. Okay? So, daghang salamat akong dako nga pagtahod sa itong mga kadakuan sa South Philippine Union Conference 7th Adventist Church. Ilalom sa pagdumala sa itong presidente, Elder Roger Caderma, at usab nga executive secretary, Pastor Danielo Palomares, o kang Sir Chimuel Almosera nga ato usab nga treasurer. Ang iyong kukamus, pagduko sa inyong ulo, magampot ha. Dagan salamat o Diyos sa imong pakiguban. Dagan salamat sa imong gugmag panalangin, among ikalipay ang imong pakiguban. Panalangin ni kini among program, ilabi na usab sa mga namina o gapangutana. Among ipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So dinhi ni adini si Leonie Ma, si Dens Caraldi, si Kaharian Choi King, niya sab dinhi si Ernie Katayas, nausab din si Milvet Ival Maribek Perez Lumaktod. I don't know, murag ako tining classmate, no? Sa Mountain View College or lahi ni siyang Maribek Perez. Og niya, niasa din si Alpiniano Bautista Aya Jr. Niasa din si Aaron Oro Rojas. Og niasa si MGN Carlo Imzia Pagasian. Peter Quaterno Tusio, okay? Ug na din si Elia Makabuhay Abali sa Malaysia. Niya usab din si Bong Sonyega uban usab sa Ruiz family sa Mabinay RFM. May ngahapon ka naton tanan dia. Ilabi na usab sa mga suki nga naminaw sa RFM Mabinay. Niya usab din si Alpiniano Bautista Aya Jr. Niya usab din si matod pa ni Bautista Ayad, watching from Tabuk, Saudi Arabia. Niasab din si Rovic Valiata Japay, Alpiniano Bautista. Yung ato niya gaw, MGN Carlo MC, okay, ng Grigia si Ingagaw. Niasab din si TMG Glenn, good PM ni Modiha Pastor, watching from Kuwait. Niasab din si Jandy Dago, atong igsuon din sa Hope Channel. Si Marie Salvador, maayong hapon Pastor Chris, og sa tanan tigpaminaw sa atong programa, watching from Hong Kong. Niasab din si Luna Ma, watching from Manila. Okay? Niasab din si Rituya Nano Jr., maayong hapon Pastor, asked ko, Malakay 4:4, hinumduman mo ang kasuguan ni Moses sa Horeb. Pastor, ingon sa Deuteronomy 5:2 na covenant ang Dios sa Horeb. O ikaduha, Pastor, sa Book of Enoch nga nakig-sex ang anghel sa panahon sa kang Lot. Okay? O niya, sa Book of Enoch ni, wala ni sa 66. Naasa din si matupan niya naa sa balay ni Lot o gusto makighilawas ang mga bayot, makigsex ba ang anghel? Okay, dagan salamat. So magtuloy ka mga pangutana, no? Ato ni siyang tagad o pagtagad. Una, matupan ni mo ang Malakias Kapitulo 4:4, okay? Atong tanang pagtagad ni. Okay, huwag mo ni mag-state ang pangutana, so muhatag lang kog mga explanation ni ining mga puntuha. Aron ato sad na siyang masabtan. Okay? 4:4 na yun. Hinumduman ninyo ang kasuguan ni Moses. Ang akong alagad nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb. Aron asa tibuok nga Israel, bisan ang kabalauran o ang tulumanon. Ya, dagan din siya sa Deuteronomy 5:2. Matumbasahon ang 5:2. Sa Deuteronomy aron ato nga mapuntuhan ni siya, okay? 5:2 pero man siya mag-state sa iyang pangutana kay nabi daghang pangwapo nga pangutana ni alang sa mga tao nga wala nagtuog na pulo kasugo ang ila, alam nila ang napulo kasugo sugo ni Moses o ang sugo ni Moses wala na, oh?
So kung wala na, meaning apil ang napulo kasugo. Singkudos, si Huba nga atong Diyos, nagbuhat og tugon kanato didto sa Kurib. So, ato ni siya explain. Sa Biblia igsuon, daghang klaseng sugo. Na ay sugo nga seremonyal, okay? O niya kabalutaan na unsan yung mga seremonyal, mga paghalad. Karnero, gihalad, patsyon, kwaunan dugo, iwisik dito sa sulod sa sanctuaryo. Okay? So, kasuguan gihapon na siya. O niya, seven laws, okay? Na adinhin na latid sa Leviticus 18, Leviticus 22, na yung mga balaod diha, kumpleto, mahitungod sa pag taras ni mo sa imong pagtataras imong ginikanan, mahitungod usab sa mga bayot, mahitungod usab sa gisgutan nga mga mananap nga makalapas sa balaod sa Israel, mga civil laws, no? Og naa sa gitawag nato og health laws. Og naa sa gitawag nato og moral law. Ang moral law mo nang kasuguan sa maayong pamatasan mao na ang napulo kasugo. Pero kita mo ingon, mga civil laws, magitawag nato og ceremonial law, kana siya mga kasuguan nga gidikta sa Dios ngadto kang Moses. So katong mga kasuguan nga gidikta sa Dios ngadto kang Moses, gitawag usab to og kasuguan ni Moses. Mao ni ang imo nga gibasa dinhi sa Malakay kapitulo 4:4. Pero ang napulo kasugo igsuon, wala na gisulat sa tudlo ni Moses. Okay? Wala sad na gidikta sa Dios ngadto kang Moses aron makategori siya nga tagon og kasuguan ni Moses. Sa tanang sugo nga gisgutan dinhi sa Biblia, ang napulo kasugo ra nga si Kristo o ang Dios gud mismo ang nagsulat sa iyang kogalingon tudlo, mga seremonyal tudlo man ni Moses ang nagsulat ana, pero kanang napulo kasugo tudlo gyud sa Dios. Exodus kapitulo 31 bersikulo 18. Atong tanaw nga giskutan dinhi sa 31:18. Nagingon, og gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisultan sa tudlo sa Dios. Take note. Walay laing sugo nga gisulat sa tudlo sa Dios, maura ang napulo ka sugo. Ceremonial laws, wala gisulat sa tudlo sa Dios. Okay? Mamaya ay mo na makitaan dinis bala ang kasulatan. Now, sunod. Ang napulo kasugo igsuon, gitawag na siya og kasuguan sa maayong pamatasan. Di ka mangawat. May na nga mga pamatasan. Di ka magpatay, okay? Di ka magsatsigbakak. Dili kang maibog sa balay sa imong silingan. Mga kasuguan sa maayong pamatasan. Now, karon ingani. Ang napulo kasugo wala gitawag og covenant or tugon. Pero bueno, namatay caller, ato sa bugtuon. Atong dawaton, ang una nato nga caller. Caller, go ahead, paliog. Pastor, good afternoon. Maing hapon sa Nimo de Exxon. Apo. Magtatanong lang ako, Pastor, regarding sa halal foods. Yeah, pumunta na. Kung pwede na mamukaon sa itong mga dibidista. Okay. Atong i-define sa ang word nga halal. Ang halal, alang sa mga Muslim, adunay susama gihapon sa mga Adventist. Ang halal og haram, kay ang halal meaning mga gitugot sa balaod sa Muslim nga ilang makaon. Okay? Ang haram mao nang mga gidili nga mga pagkaon sa Muslim. Naay mga haram sa Muslim nga haram sa Adventist. For example, baboy. Okay? Gidili sa Muslim, haram na sila ha. Gidili usab sa Adventist kay na mas Bible. Okay? Pero naay mga haram, okay? Nga tawgon na lang natong haram sa Adventist, no? Mga guwa gitugot sa Adventist pero gitugot sa mga Muslim o gitawag nila og makruh, kay na may haram, naay halal og naay makruh. Makruh means pwede kaunon, pwede sa dili, pero wala gigisgutan sa Al-Quran Majid o sa Biblia nga gidili na siya o wala isguti sa Al-Quran nga gidili na siya o pananglitan. For example,
na ay mga gidili nga mga isda nga mga walay himbis nga ginakaon sa ubang mga kauban nato nga mga Muslim. Pero sa Adventist, wala gikaon kinaaman sa balaang kasulatan. So lakton nga pagasulti na ay halal nga diin okay sa Adventista, okay sa Muslim. Na ay haram nga okay sa Adventista, okay sa Muslim. Pero na ay naa sa Biblia nga gidili nga dili pwede kaunon sa Adventist pero ginakaon usab sa Muslim. So go ahead, Ixon. Pastor, follow up kanang ining handog sa pag ano lang pastor ng yung halal kailangan mong banggitin ang pangalan ng ano ng ni Allah. So it's considered na inandog sa Diyos-Diyosan, pastor. Na ako'y na kaon na nasakay nga Muslim. Kaya ang word nga Muslim meaning believer of Allah. Ang word na Islam, gitawag na tuog kining nga nagsunod sa gitawag ang kabubuton ni Allah. Okay? Now, ingani, naay nasakay nga ako nga Muslim nga pag-iog ganig halal, dili ingon nga basta-basta nga pag-iog manok, halal na. Naay mga stricto nga mga Muslim nga bisag manok pa na siya, basta wala mo agi sa procedure sa pamaagi sa pag-ihaw o wala mo agi o pag-ampo sa inampuan sa Muslim. Alang nila, dili sila muhatag og certification nga halal ka na. Kaya nakadumdum ko kaniadto sa usa ka dako sa tindahan diri sa Cagayan de Oro City, ilado na, dila na kunganlan, nagbutang sila og murag certification nga word og halal. Pero nawala to siya kay gi-contest di ay sa uban nga mga grupo sa Muslim. Kay ang word magud nga halal dili lamang nga kana manok pwede kaonon apan adunay mga seremonyales nga iagi sa pamaagi sa Muslim gikan sa pag-ihaw ug sa pag-ampo usab. Mao nay tinuod nga halal alang sa mga Muslim. Right, Exxon? So ang meaning pastor, ang point pwede makaon ka ng mga halal foods na permissible by Holy Bible? Tanan nga gipermit sa Holy Bible, makaon na siya. Pero tanan sang gidili sa Holy Bible, di na siya makaon. Pastor, Pastor, thank you so much. God bless Pastor sa imong ano, sa imong... Christian ka, Ixon, or Muslim ka? Adventist, Pastor. Ah, okay. Dagan salamat, Ixon. So, mo na siya nga mga punto. Salamat sa pagtawag. O, in fairness sa mga Muslim, muna ilang mga pamaagi igson, say, ampuan pa na nilag, Bismillahirrahmanirrahim, umunsa ba mga idugang nila sa ilang mga pagdaig sa Ginoo nila, o ayha sila muhimo o mga seremonyalis nini. Bueno, dagan salamat no, balik ta sa itong nangutan na ganina, asar ba to? Now, iyang gikutlo ang Malakias Kapitulo 4, Versikulo 4, may tungod sa kasuguan ni Moses, o gatong i-explain, nga naay kasuguan ni Moses nga gisulat sa iyang kogalingon tudlo og naasay kasuguan sa Dios nga Dios gyud mismo ang nagsulat sa iyang kogalingon tudlo og mao nang napulo kasugo og dinhi sa balaang kasulatan igsuon atong makaplagad nga engine aboy no ato sa bugtong kay natay caller. Caller, go ahead palihog. Hello. Oh, go ahead, Igsuon. May hapon, Pastor. May hapon usab. Ako po kuno na Pastor. Pahin ba itong sa babae, Pastor, na gingonin mo sa Italian Diyos nga Iglesia. Okay. Ngayon, unsa may Iglesia, Pastor, ang gidala dito sa Kamiyawa na aron alagaran o 1268. At ano sa una nagsugod, Pastor? Actually, Ixon, kung pangutana ka, duhay mo pangutana, no? Kinsa na nga Iglesia, o kanusaan na siya nagsugod. Okay? Kung imong tanawon ang pinadayag ka to kapitulo 12 igsoon, walay iglesia nga ginganlan dire. Way mabasa nga iya ni nga iglesia sa Roman Catholic. Wa say mabasa litra por litra nga iya sa Seventh-day Adventist o bisag unsa mga pagtulunan. Okay? Pero sa tanan nga mga simbahan nga nagpresentar, sampur Catholic o unsa Baptist o Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist igsoon ang nihaom dire. Nga naman, basa, balik na itong basa sa Pinadayag 12:17. Nagingon, og ang dragon na suko batok sa babay, og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga kaliwat, okay, sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babay,
sa mga nanagbantay sa sugo sa Dios ug nagahupot sa panghimatuon ni Jesus. So sa ato pa, misulod ang Seventh-day Adventist diri, nga naman, nagbantay sa sugo sa Dios. Wala mag-ingon diri igsuon nga nagbantay sa sugo ni Moses. Kaya itong sugo ni Moses, mga seremonyales, suguban pa, sugo sa Dios. O ang gisgutan sa sugo sa Dios, sa Exodus Kapitulo 20, mao ang napulo ka sugo. O sa pag-abot ni Jesus Christ dinhi sa atong kalibutan, sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17-18, nga ayaw mo pagunahuna, nga miyani ako sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan, wa ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundili sa pagtuman ni ini. So sa ato pa, ang napulo kasugo, nagapadayon karong panahuna. O gidescribe ni Spinadayag 12-17, nga ang tinuod ng mga katawhan sa Dios kadtong nagbantay sa kasuguan sa Dios. Natanaw ni Murun, Protestant, may ingon man nga, wala na ng pulo kasugo. Actually, naagod. Ang ilang lang gilikayan, ang Sabado lang yun, ang adlaw ipagpahuray lang yun. Napulo kasugo sad. May ingon ang Roman Catholic, na ang napulo kasugo. Pero actually, ang ilang gilikayan, maurag yapon ang adlaw ipagpahulay. So, lakton nga pagkasulti, kung maghisgot kas pinadayag 12-17, ang Seventh-day Adventist ang nakatuman nini. Follow up, Ikson. Go, follow up. Murag nawala na, no? So, anyway, maunta atong pagpasabot, nga ikaduhang ilahanan nga gibutang dinhi, naghupkot sa panghimatuod may tungod kang Hesus. Na kung imong tan-aon ang pinadayag di sinyoy bijis, ang panghimatuod, bueno, atong mugdong kinatay, ikatulong nga caller. Caller, go ahead, paliog. Or mauro ba ni ganiya? Hello. Okay. Hello. Bernabe Solata, Solatari Utolo. Okay. Go ahead, Ikson. Hello, Pastor. Padayon sa Pangutana, Ikson, palihog. Maing hapon. Pangutana na ko, Pastor. Ako sa Australia, Pastor. Ah, naka Australia. Pangutana na ko, Pastor, kaning sa Mateo 20. Opo, Pastor. Oh, Pastor. Si Freddy Ido, Australia. Okay, Brother Freddy, go. Pangutana na ko, Pastor, kaning sa Mateo 27:46 ba? Nga, di ba kabalo naman si Jesus Christ ani nga kuan? Nga nung ang iya panguta ayang kuan, Pastor, nga nakaingon man siya nga nganong gibiyaan mo ako, ama ko. Unsay but pasabot ani, Pastor, ang iyang gi-question ang kuan, Pastor? Pag-ingon niya nga ele-ele lama sa baktani? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mao ba ni siya? Ako masaw na, 46. Og sa may ikatulo na ang takna sa hapon, si Jesus mituaw sa makasug nga tingog nga nagingon, ele, ele, lama sa baktani, nga sa ato pa, Diyos ko, nga nung gitalikdan mo ako. Kung sa'yo mong Christian ni John? Go. Unsay, di ba, Pastor, kabalo na si Jesus Christ kung unsay mahitabo sa iya, Pastor? Nga nung nakaingon man siya na, Pastor, but... Okay, gagan salamat. Pag-ingon ni Jesus Christ dinhi, na Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako, ang naglitok yun na si Jesus Christ. Okay? Now, ang question ani, nga no, tinuod ba gayon na si Jesus Christ gibiyaan sa Dios? Kay, lisod man sa kayo nga si Jesus Christ nagtumutumo ra sa exulti nga nung gibiyaan mo ako, unya mingon ni siya, wala di ay. No. Seryoso si Jesus Christ sa pag-ingon niya ani nga, Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako. Okay? Actually, inikinigsoon nga punto, gisulti ni nadiaan, gitangna na ni daan dito sa Psalm 22:1. Atong basahon na, Salmo 22:1. Nga diin maudi ang malitok ni Jesus Christ sa panahon sa iyang kamatayon. 22:1 na yun. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nganong nahalayo ka kaayo gikan sa pagtabang kanako o sa mga pulong sa akong pag-agulo? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Question. Tinuod ba niya statement? Yes, tinuod kininga statement. Kay kaya baya sa amahan, luwason si Jesus Christ sa panahon nga wa pa siya malangsang sa cross? Kaya sa amahan nga katong mga sundalo nga midakop ni Jesus Christ
padalaan lang itong usak ka manulundo, malunulunda, hurot to kamatay. Kaya na samahan. Kaya samahan nga walay makaduol ni Jesus Christ. Pero nga nung wa man himuas sa amahan kanang mga butanga. Tungod kay ang pag-anhi ni Jesus Christ sa kalibutan na asya'y misyon. O kana nga misyon igsuon na latid na sa Isaiah Kapitulo 53 nga diin mauna ang mahitabo sa iyang misyon. 53, basahon na ito igsuon. Nga diin, imumakitan din he sa 53 versikulo sugod ta sa 3. Gitamay siya o gisalikway sa mga tao. Okay? Usa ka tao sa mga subkasubanan o makasinati sa pag-antos o ingon sa usa nga gikan kaniya, gitago sa mga tao ang iyang nawong, siya gibiay-biay. Siya wala nato mahala. 4. Sa pagkamatuod, gipas-an niya ang atong kasakitan, gipas-an niya ang atong kasubanan, apan siya giilan nato nga binulalan, hinampak sa Dios o sinakit. So laktod nga pagkasulti, gipas-an niya ang sala sa tibuok nga kalibutan. Kita ang nakasala, iya ka nang giangkong, gipas-an niya. Nya, remember ang prinsipyo sa Biblia sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kita unta ang magbayad sa atong sala. Pero si Kristo ang nagbayad nini. Kita unta ang mamatay dito sa linaw sa kalayo. Pero di natamaan to sa linaw nga kalayo tungod kay si Kristo namatay tungod sa atong sala. So sa diyang gipasaan niya ang sala sa tibok nga kalibutan, unya ang sala, mauna ang makapabulag sa relasyon sa anak o amahan. Okay? Kung imutan ao ng Isaiah 59 versikulo 2, nagipahayag ang balaan nga kasulatan dinhi igsuon o akong basahon. Apan ang inyong mga kasalanan mao'y makapahamulag kaninyo sa inyong Diyos. Imagino nimo, gipas-an ni Christ ang sala sa tibuok kalibutan. So ang nahitabo igsuon, militok si Jesus Christ, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ikaw ug ako unta ang mulitok ni ana. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako sa panahon sa pagpanudya? Pero kay giangko naman ni Christ ang sala nato og siya ang nagbayad sa atong sala. Mauna nga si Kristo ang militok, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Og mauna ang katumanan sa gibasa nato sa Juan. Katapusan nga bersikulo, aron makapalo up ka sa ikaunang Pedro, Kapitulo 3, atong basahon. 3, versikulo 24. Okay, sugutas 22. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hikaplagang limbong diha siyang baba. 24, nagingon. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala, diha sa iyang lawas, ngadto sa kahoy, which means ang cross. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang samad kamo na nga ayo. So kita unta mo litok anang Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Gikuha kana ni Christ kang sala nato ug iyang gidala dito sa cross. Unya siya militok, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kay ang sala mo'y makapahamulag samahan. Pero sa dihang namatay si Christ, naula ang iyang dugo, ang dugo mo'y nahimong kapasayloan sa sala. Busa, human nga namatay si Christ, ug nabanhaw. Balik siya sa iyong amahan, ug ang tanan sala na napasaylo. Kantong mutuo. John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Sa tanang mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing dayon. Okay, follow up, Edson. Go. Nawala na, no? Ato, Edson. I hope nga ato to siya nga na-digest. Kung di pagkikinin mo makuha, i-review lang. I-review lang nga ato nga mga punto dire. Okay, bueno, nakabsan mata sa itong panahon sa first portion.
Mubalik kita karon tutun, ayaw paghawa. Go. Nuna ta dun ang babulaan ng isang player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ka mag-gugay-bay. Isa lang good ka oras. Kamula pa man kung basa aning nga libro gaw. Mapagay kung study ayun na. Kira na ay katunga na bitaw ka. Mugin, bisa mag-inag isa ka page dyan. Wala pa may kapangabli. Pero gaw, kamula ba mas itong maista aning nga subject? Sige ba siya katagog quizzes? Ingon pa kayo siya nga mag-andam ta per me? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka selection ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bito. Bet, kay ka. Bito kayo. Madumduman yung natanan. Sige, sige, sige. Sarak oras ha. Okay, class. Get your workbook. We're gonna have a quiz. Hindi na kinimayo ba'y ka nang isa ko mapya sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka, isa lang. Ato na tagard ta. Nag-text si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, sige. Amping mo ka. Balik kita. Og sa tong pagbalik igsoon na niya din si Israel Rama Ladisma. Good afternoon, Pastor. Watching from Saudi Arabia. Nindot kayo imong program. Buino na tay caller. Caller, go ahead, palihog. Okay, pasok caller. Live na ta karon. Sir, may hapon. May hapon, Sam. Wala raman naglayo ang atong reliyon, Pastor. Okay. Kaning akong pangutana sa inyo, ha? Kanang yung cross, nganong wala may imahe sa Ginoo? Nganong muna siya? Okay. Ang cross, nganong wala imahe diha sa Ginoo? Ilabi na sa mong mga logo, kaya wala man may crucifix, so on. Wala man may gabutang o cross sa mong dughan. Wala sa may gadaladala o cross o sa mga paingon. Ang naaragid sa krusigson na sa among mga gitawag na itong logo, for example, sa libro na ilogo di a 70 adverses niya na tawag di nga cross. Okay? Ang iyong pangutana, nga nung wala may naong diha ni Jesus Christ sa cross? Wala man siguro yung naong din sa Biblia, igson, gawas atong original nga namatay nga didtugid sa panahon sa Kalbayo sa cross. Kung iyong tanahon, igson, ang gisgutan din sa Biblia, wala, no? Galacia, Kapitulo 6, versikulo 14, naging undere. Akong basahon. Okay? Ingon siya din eh, apan, pahalayo ka na ako ang pagpasigarbo gawas sa cross sa atong Ginoong Hesus Kristo. O pinaagi ni ini, bayin sa kalibutan, ako gikalansan na sa cross. Wa magmangyong din nga ang cross, adunay dagway. Dunay murag nakulit diha nga larawan sa cross. Wala man na masugo sa Biblia, Ikson. Mismo pag yung nga, pasana ninyo ang akong cross, wa say dagway diha nga gibutang. Unya kung imo santa naon ang unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, wa say dagway gibutang dire. Ako basaw na nangyon. Kay sa mga nagakalaglag ang kaasuyan sa cross mao sa kabinoang apan alang kanato nga ginalwas kini mao ang gahom sa Dios. Wala may dagway dire igson nga gibutang. Igo lang siya nakingon kaasuyan sa cross. Palap igson. Wala, brother Shodin ips-ips sa Kayan Diro. Murug nawala naman tayong Alicia. Mas mayang tag magka-follow up kay mamunay atong tubag, nganong wala ko na idagway. Nganong man, wala man siya idagway din sa Bibli, gibutang.
Kaya kung butangan ni Mugdagway, niya kulit-kulita ni mo, siyempre, pinabukdo maginana, ay cross, o niya, pinabukdo kay ang tuhod, mura o gipiko gamay, kay gilang sambaya. O niya, nagyuday kamot nga, siyempre, kulit-kuliton gina siya. O niya, wala na, di wala nakasubay sa balaan nga kasulatan. Ang balang kasulatan biya igzon gidili ang pagkulit no kung imunta nao dinhi ang kinulitan nga gisgutan ini sa Exodus kapitulo 20 no nagingon siya dinhi alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok meaning kinulit nililok okay bisan og dagway sa bisan unsang butanga nato as langit mga butanga nas langit unsa manulunda mismo pas dagway lugar ni Jesus Christ dili pwede kulitan diri. Kaya nga naman, ang Diyos Espiritu, o ang magsimba kaniya, magasimba sa Espiritu sa kamaturan. Mao na giingon sa Juan Kapitulo 4, versikulo 24. Mao na gikuan, no? Gipasage dire. 24, apan ang Diyos Espiritu, o ang magasimba kaniya, kinahanglan magsimba sa Espiritu o sa kamaturan. O ang punto usab, kung imong ibutang ang dagway, ni Ginoong Hesus diya, question, kinsa man sa'y nakakita sa naong ni Christ? Unsa kataas ang ilong, unsa'y purma sa naong, o unsa'y purma sa dalunggan, unsa kataas o ng buhok, wala may nakakita. Kaya kung imong tanaw ng tanan picture ni Jesus Christ din sa internet, makakuha ka og sobra ka 20 o 20 makapin o 50 kapin, lain-lain nga dagway, unyagingan lang o Jesus Christ. Vision, kung butangan ni mo og tao diya sa cross, nakasiguro ka nga mao ginay dagway ni Jesus Christ. Basi unya nagbutang-butang ka dito sa cross nga ang dagway basing niliwat-liwat dito kang Judas. Dili kang Jesus Christ. Di nakasimba-simba ka di anang dagway ni Judas. So mao lang nga punto igsoon nga why naka-describe sa naong ni Jesus Christ. Pwede ti ay makabuhat-buhat og si Leonardo da Vinci og mga naong diha og unsa nga naong. Pero di gid kasiguro si Leonardo da Vinci nga mauning dagway ni Jesus Christ kay pilagod na kalibuan ka tuig ayat nito nga si Leonardo da Vinci. Boy no, ang natay caller. Caller, go ahead, palihog. Padayon, John. Go. One, two, three, four, five. Sato na ikat, no? Iba di ang sa TV nga nagagawa sa TV. Iba di ang sa pangutana ko dira. Igsoon, kanang paminaw lang sa imong cellphone, kay kanang imong TV, malate na og tag 3 seconds. Basta technology gani usahay igsoon, naaginay late pila ka seconds. So kung magtanaw ka sa imong TV, ang matabuan na igsoon, dili ka maka-catch up sa ako nga gisulti kay nagsunod makas TV kay mo late man ang TV og tag 3 seconds. So magsalig na lang ka sa imong cellphone. Anyway, mabati man ko nimo. Go ahead, Ikson, sa imong pangutana. Ang nga ni Pastor pangutana na ako ba kay atong isa ka gabi iba na ako naman ko na minaw ako sa imo nga parte sa amay anak ginimo pa ako sa espiritu nga kwan ikaw, nga pinagi lang sa pagpatugbaw bala ni kwan, ni Ginoong Hesus, okay. May na may nasa lang pati. Ay, ang pangutana dito, wakon naman tapos ni Mutubag, nga kung makita ba lang ang si Ginoong Hesus o gabay, araw ang espiritu, persona mag-yun na makita na dito sa langit. So, nalibog ka sa word nga persona, Igson. Okay. So, ang imong pamangkot, mahitungod sa Holy Spirit. Kung ang Holy Spirit ba, persona. Okay, ang ato explanation, ano Igson? Ang nakapapersona sa Holy Spirit, dili tungod kay nasa unod o nay dugo. Kay kung ang nakapapersona, maupa ang unod o dugo, ang kabaw, ang baka, ang kanding, persona on tana. Nabi, unod o dugo, nay bukog, ang kabaw, baka, kanding. Pero nganong wa man siya gitawag og persona? Nganong gitawag man siya og mananap? Dili man siya persona. So dili ebidensya na tungod kay nay unod og naay bukog, nahimo na siya na persona. Kay ang baka mananap, wa gina siya gitawag og persona nga namo siya unod og bukog. Balo ka unsay nakapapersona, Igson? Ang nakapapersona naay gitawag nato og libre nga kabubuton na ay gitawag nato og rational being, makapangatarungan ka na ay judgment,
na ay reasoning, na ay decision making. Wala na sa mananap. Ang mananap, wala sila'y clear na judgment. Ang mananap, wala'y clear na decision making. Dili rational, dili logical ang ilang mga desisyon. Kung gusto sila mupaak, mupaak na sila nga walay rason. Ang ila lang rason mo ni, wa siya kaila nimo. Pero di sila kabalo nga nakanaabdautan ba ito nga tao o buutan ba ito nga tao o bata ba ang ilang gipaak. So kay dili sila rasyonal. Busa wala sila gitawag og persona. Ang persona na ay gitawag nato og kining kaugalingon og libre nga kabubuton. Meaning to say, ang Holy Spirit na adiha. Ang Holy Spirit makatugkad og mga butang. For example, dini sa 1 Korinto kapitulo 2 bersikulo 10 nag-ingon diri. Kini gikapadayag sa Dios kanato pinaagi sa Espiritu. Kay ang Espiritu nagatugkad man sa tanang butang lakip sa mga kinahiladman sa Dios. Cool ba no? Kita di man ta katugkad sa kinahiladman sa Dios, pero ang Holy Spirit makatugkad sa kinahiladman sa Dios. Sumpayan tas magbasa. Kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga huna-huna sa tao gawas sa Espiritu. So mismo pa ang Espiritu makabalo sa huna-huna sa tao. So naay decision ang Holy Spirit, naa siya judgment ang Holy Spirit, naa siya reasoning ang Holy Spirit, ug maunay nakapahimo nga persona. Pero kung mayong ka nga, pwede ba ang Holy Spirit nga naa siya'y unod, naa siya'y bukog? Yes, pwede. Mabitang ang Holy Spirit sa Mateo Kapitulo 3, sa panahon sa pagbautismo kang Jesus Christ, nakita siya sama sa salampati. Okay? Salampati na ba yun na siya'y unod o naa na siya'y bukog? Kaya na sa Holy Spirit. Kung kaya sa Holy Spirit sama sa salampati, ngayon di man niya kaya ang pwede siya mahimong tao. Pwa kaya magani niya nga mahimo siyang kalayo. Daw sama sa usa ka kalayo. For example, dinis sa Acts chapter 2, okay? Verse 1. Og sa panahon pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. 2. Og sakalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog na hangin og kini ni puno sa tibuok balay. 3. Og dihay mipakita kanila nga us nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsanay sa pagpatong sa ilang ibabaw sa matag usa kanila og silang tanan na puno sa Espiritu. So imo makita, pwede ang Holy Spirit nga mo represent nga mahimo siyang sama daw kalayo. O iyan ang mga punto. Pwede ganitong manulunda dito sa Exodus Kapitulo 4 nga nakita ni Moses ang manulunda pero pagduol kalayo. Mauna nga di na to malimit ang Dios. So ang nakapapersona, dili tungod kay naiunod o naibukog, ang nakapapersona tungod kay siya logical, rational being, naay decision, naay reasoning, naay judgment. Follow up, Exxon. Ako, sir. Ako lang, sir, Cornwall. Sir, kay ang apelido niya ginbutang tira sa ako, no? Danilo Mirilyes na ya. Hindi ya Mirilyes. Ah, Mirilyes ni siya. So, we stand corrected, Exxon, no? Nga, Mirilyes ni siya. Dili, Girilyes. Okay? So, Brother Danilo, napakay follow-up nga pangutana? Juan. Oo. Mirilyes. Okay. Dagan salamat. Mirilyes. Okay. So, at ito na ipakorek. Dagan salamat, Exxon. So, kung wala kay pangutana, salamat, Exxon, no? Sa imong pagtawag. Okay? Niya din si, Solomon Giber, happy Tuesday, watching and praying from Robinson Iligan. God bless the program. Alma Asugan, watching from Paris. Hello, Pastor. God bless your ministry. Salamat nga naa ka diha karon sa Paris, no? Nagatanaw, sab. So, kung naa kay panahon, naa kay kalibgan, pwede usag ka mangutana.
Niya din si Oliver Sumagang Tibor, si Rituya Nano Jr. Thanks, Pastor. Simbrits Toleron, maayong hapon, Pastor, watching from New Zealand. Okay? God bless po sa inyong program. May hapon usab diya sa, hamot lang akong hapon baron sa New Zealand. Niya din si Imgian Carlo Imzia Pagasian, maayong hapon, Pastor Rich, watching from Riyadh Kingdom, Saudi Arabia. Niya sabi ni si Uliano Kiamko, hello, Pastor, maayong hapon, watching. Murag mo ni siyang nasa Japan, tingali, no? Niya sa din si Ate Chere, hello Pastor Chris, happy 41st birthday of my life. I'm blessed because I'm part of your program. Now in Dubai watching you live, God bless to all. Okay, happy birthday usab diha igso no sa imong labi na nga naaka diha karon no, Ate Chere. Bueno, ato sa mugto kay natay caller. Caller, go ahead, balihog. Parayan, caller. Live na ka ba ron? Okay, go. Hey, Pastor, may hapon. May hapon, usap niyo mo. So si Francis Sabalia sa Carmen, no, ang imong pangutana, malos maghapon ka nga bisan pa taliwala, ang dili ka ka-services Ginoo, mo na imong mundo laktod nga pagasulti. Dili ka ka-services Ginoo, maluwas pa maghapon ka? Oh, Pastor. Okay, ang akong tubagan na igsoon, wala ko kabalo. Kay ang nahibalo lang nga mga anak, kung kinsay luwason sa Dios, ang Dios rigid mismo. Ang pangutana, Pastor, igo lang mi, gapadayag sa kabubuton sa Dios nga mabasa sa Biblia. Igo lang mi, mutubag sa mga kalibog, mahitungod sa tinuod nga pagtulunan, doktrina, gikan sa balaang kasulatan. Pero, wala mi kabalo kung kinsa ang muadtog langit, kinsay ngalan, sa apelyido, sa middle name, wala na mi kabalo ana igsoon. Pero mahatag lang ko og guidelines ni mo igsoon. Ang kaluwasan diha lamang sa pagtuo kang Jesus Christ. Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Okay? Sa tanan mo tuo, sa tanan mo dawat, mahimo siyang anak sa Dios. Og sa dihang mo dawat ka sa Dios, naa nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Og kung naa na sa imo ang kinabuhi nga walay katapusan, mao nang gitawag natong justification by faith na matarong ka pinaagi sa imong pagtuo. Og human niya na igsuon na pay sunod nga gitawag nato og three steps of salvation, kining gitawag nato igsuon og sanctification. Ang word nga sanctification, pagkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo, pagsunod sa iyang kabubuton. Mamanggani ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 na giyon, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasunod sa ginharian sa langit. Apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. O kung unsa may kabubuton sa amahan, sa Salmo 142, atong makita ang Biblia nga nag-ingon, okay? Mao pa sa maong Biblia nga okay, 40 bersiko 8 no, lahi tong 142. Psalms chapter 40 verse 8. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan ni asulod sa akong kasing-kasing. So, ang pagtuman sa kasuguan, usa ka na pagpadayag sa tunggugma kang Jesus Christ. Kaya ang Juan 14:15 nagingon, if you love me, keep my commandments. Muni sulti ni Jesus Christ, kung nahigugma ka na ako, bantay ang akong mga sugo. Kung adunay mga tao mingon nga ako nagdawat kang Kristo, ingon nga personal nga manluwas, busa naana sa ako ang kaluwasan, o kung kinsa naa sa iyang kaluwasan, wala na'y makabakwi niini. Igsuon, naay mga pasahe dinis balaang kasulatan, nga kung mingon kita, nga kita nakaila kaniya, apan wa magbantay sugo, matupan niya sa 2:4 sa unang Juan. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamatuoran.
So kini akong gipagsaysay sa imo igsoon, gikinahan lang di ay nga musunod tas kamut-on sa Dios. Gikinahan lang di ay nga mutuman tas kasuguan sa Dios aron sa pagpadayag sa atong gugma kang Jesus Christ. Kay ang naigugma kang Jesus Christ nagatuman man sa kasuguan. If you love me, keep my commandments. Mo nagingon sa Juan 14:18. Pero mahitungod sa imong pangutana, kung kinsay maluwas, wala na ko nakabalo niya na igsoon. Padayon igsoon sa imong pangutana. Ang ako lang pangkakasal, mahalagamig ka ng pamaagi ko. Diba sa inyo, kay sabado na lang hindi ka ang tiba? Yaba kay Sunday? Kung kasi mo ng Sunday, sa pwede yun ang inyong pagpulang pa at ang aglawin pa paulay. Pilipaw, wala kong hindi tutungod na okay, ako na lang sabto ni mong kuana pangutana, although dili kayo nako maklaro ang matag pulong, pero nakuha nako. Nagisgot kag Sunday, nagisgot kag adlaw yung pagpahulay, unya ang imong first premise ganila, nagito ganiha, nagisgot og kaluwasan. Nga ni Igson, ang Biblia ragid ang mutudlo nato. Dili si Pastor Bacalares, dili ang Seventh-day Adventist. Nahitabo lang nga si Pastor Bacalares o ang Seventh-day Adventist nagsunod sa Biblia. Pero actually, ang Biblia mo'y mubadlong mutudlo na to. Mato din sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok na kasulatan, gitugas sa Dios o may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamataron, aron ang tao sa Dios mahingpit masinangkapan sa tanang butang. Na karong mahitungod sa Domingo o Sabado, among katungon ang pagtudlo na ang Sabado mao ang ikapitong adlaw sa simana, gitawag og adlang igpapahulay, gitawag og balaan sa balaan nga kasulatan o gisugo ngadto sa tao. While ang Domingo, wala gideklara sa Biblia nga kinisya balaan, wala gideklara sa Biblia nga mauna ni ang pulis sa adlang ipagpahulay nga matag Domingo to ata simbahan, wala gitudlo sa Biblia, og wala sa tay mabasa sa Biblia nga ang Domingo gitsugo nga kinisya pahulayan bantayan. So adunay duha ka punto. Una ang Sabado nga naa sa Biblia, ikaduha ang Domingo nga walay sugo diha sa Biblia. So tao mo'y magpili, so, kamu mo'y magpili. Gipresentar lang sa Seventh-day Adventist ang kamatuoran, kamu ang magpili nini. Now, naay mga tao, igsoon, nga nangamatay, nga wala makakat-on sa kamatuoran sa adlaw pagpahulay. Naay daghan. Gani, naapay mga tao nga nagmasinupakon sa Ginoo, nawala sa Ginoo, apan nakabalik sa katapusang ginhawa niya. For example, ang kawatan sa cross. Kawatan sa cross, dito na siya naghinulsol. Dito sa Kalbaryo sa cross, pero gidawat siya ni Jesus Christ. So wala nato giklos ang kaluwasan kung ang mga tao nagbantay sa adlong Domingo nga wala mahibalo sa kamatuoran, Dios na yung mahibalo nila ana. Pero niadto mga tao nga nahibalo na sa kamatuoran, now, motoy akong gibasa ganina sa unang Juan 3:4, siya nagaingon ako nakaila kaniya apan wa magbantay sugo, kini siya baka kon o wala kaniya ang kamatuoran. So, igo lang, gipadayag sa Seventh-day Adventist, asa ang tinuod nga adlaw ipapahulay. Ang tinuod nga adlaw ipapahulay, mao ang Sabado, ikapito nga adlaw sa simana, dili mao ang Domingo nga unang adlaw sa simana. Padayon, Igson. Okay, salamat kay Pastor, nasabtan ako ang tanan. Pero, nakagilas ko to, okay ha? Go, okay ha? May tungod ba ito sa bunyag, Pastor? Ano bunyag mo? May tungod sa saan? Katolik. Yes, Pastor. Okay, Katolik mo kasi. Nagibunyagan si Katolik. Okay, go ahead, John. Palio. Kung so, balik niya sa inyo ang gawin yun, kinangot mo po yung mapamotis so may balik? Actually, John, dili man sad mi mo dawat sa tanan nga gusto magpabautismo, muagi sa Gud og pagtuon sa Biblia. Ang nakinayahan na sa Seventh-day Adventist nga adunay 28 ka mga topics nga ihatag sa iyaha. Si for example, tun-an ang pagbalik og ilahanan sa pagbalik ni Jesus Christ, tun-an ang Biblia, kinabay Biblia nga 72 og nadunay Biblia sa 66, tun-an ang millennium o 1,000 ka tuig,
tun-an ang sugo, ang adlay pagpahulay, ang gitawag nato 2300 is daghan, 28 na si Exxon. Humani ana nga madawat nimo ang mga pagtulunan sa 7 Abyss ug kumbinsido ikaw nga kinisya gikan sa balaang kasulatan, ayha na dayon ka, pwede magpabautismo. So sa pagkakaroon, nakinakita nga kamatuoran, napay dugang nga pagtuon. So kung gusto pa ka mudugang o pagtuon, bisitahi ang pinakaduol na Seventh-day Adventist o istoryahi ang elder or naadiha na gusto ka magpa-Bible study. Okay, Exxon? Okay, Pastor. Salamat kayo. Nasuntan ako. Sige, dagang salamat, Brother Francis Sabalia sa Carmen. Okay? Diyan din si Merly Abion Olitan. Salamat ani nga show, Pastor. Makadasig gayod kaayo. Og makaparimay natong mga Christian. I'm watching from Mabalacat City, Pampanga. God bless you more. Bueno, 5 minutes na lang ang nabilin igsoon, no? Niya din si One Verano. God bless, Pastor. Niya din si Archer Larua. Mayong hapon, Pastor. Ako i-advise ninyo mga igsoon ha, i-share lang ninyo. Kung gusto mo, ma-bless usab ang uban, i-share. So, ignunta lang kung aduna mo'y 50 ka mga friend, maminsahian ni mo ng 50 ka friend pinaagi sa atong mga presentation dire. Niya din si Angelo Peria, niya din si Sisning Istumago, matupan ni Angelo, thanks sa sagot, Pastor, about sa halal. Okay, niya din si Sisning Shibari Abiliasis Rikanya, may hapon ni mo diha, siya. Victoria Quezon Nabio Navarro, I love also this show. Matod pa ni Shay, mayong hapon, Pastor Chris, og sa tanan, God bless us. Niya din si LB Pitos Oligario. Niya din si Pacifico Istore, nananaw na Asia karon sa New Zealand. Niya din si Victoria Quezon Nabio, I salute you, Pastor Chris, no? In God's grace, tungod kini iya all. Aron sa paghimaya sa Ginoo. Si Juna Nogueria, blessed by this channel. Okay? Japet Veloso Sonal, mayong gabi, Pastor. Andy Gundran, sharing done. Okay? Dagan salamat. Rubik Balyarta Japay, Pastor, og nabayaran naman di ay ang atong sala tungod sa kamatayon ni Kristo, ngano na aman gihapoy magbayad sa iyang sala sa impyerno? Tungod kay wa makadawat kang Kristo. Kung ang uban nagdawat kang Kristo, mibalik sa karaan nga dalan. Ug mao bitaw ning giingon ni igsuon, kung atong basahon ang Ezekiel kapitulo 20, no? Namatay mga mabasa diri nga pananglitag mo taliwan, no, gikan sa balaang mga sugo, no, Ecclesiastes, I mean, no, anyway, din lato basahon kay mubo na magay atong panahon. So naay daghan din sa balaang kasulatan nga nakadawat na unta sa kamatuoran apan minghawa pa gyud. Okay, ararang na tong prodigal son, kay ang prodigal son mibalik man, pero kung wa ka mobalik, asa man ka kwaon, no? Layo rin sa tinuod ang mahitabo kay wala may eternal security or once save always save din sa balaan nga kasulatan. Niya din si Daria Nakajima, mayong gabi, Pastor, watching from Japan. Thank you, Lord. Nakahabol po ako. God bless. Peter Quisada, God bless, Pastor Chris. Mangayo lang ko, Pastor, kinahanlan ba na ipa-dedicate ang bata sa tuas simbahan? Salamat. Okay, kinahanlan yung igsoon. Okay. Ang prinsipyo magod sa child dedication, dili lamang na alang sa bata, alang usab na sa ginikanan. Nga aduna mo'y commitment nga ang bata inyong padakon diha sa Kristohanon nga panimalay o Kristohanon nga eskwilahan. Okay. Naanabay daghang mga subjects karon igsoon nga. Kung ato lang isalig ang ato nga edukasyon sa kabataan dito sa dili Kristohanon, daghan baya ang mga influensya. Oh, dili lamang ana igsoon na kaya uban manggod pag yung child dedicate, ilan ang gihatag sa Ginoo, dili na mao. Kinahanlan adunay gitawag 2 minutos na bilin na ay gitawag nato igsoon nga ato nga pamaagi usab uban sa linamdagan sa balaang espiritu. Na din si Narbasa Binos, Ying Bing, may hapon nimo diha, Ying
Bing, no? Usa na to ka kauban dinhi sa Maranding. Rituya Nano Jr., okay, na imo pangutana, sunod na lang ni Merlin Olitan Capillas. Bueno, nakabsa na magkita sa atong panahon. Di pag ina kong mabasa ni tanan din eh. James Lo Aparicio, Daria Nagajima. Bueno, sorry kay Egzon nga dili na tumabasa ang tanan ng mga pangalan din eh. Naglaom na lang ta nga ang mga panalangin na akan ninyo. Bueno, dini lamang sa Hope Channel kagiyan di Oro City. Sa ngalan sa among station manager, Sir Jensen Galibod, ugusab sa ato nga communication director, Pastor Hismon Buscato, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya nang pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magamputa. Dagan salamat o Dios sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay ang pagigkuyog diha kanimo. Ako nagaampo sa pinasahi sa tanang mga naminaw nining programa. Duawa sila, panalangin niya ilang palawas o banusab sa mga OFW o sa pamilya din sa Pilipinas. Duawa usab ang nagbalatian o Diyos na ikaw magpanalangin kanila. Salamat sa pagpanalangin ni ng Iglesia o bansa mo mga Pangulo, kiniya magipangayo sa mahal ng ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless at tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Of course! Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grave would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience is more than a state of being obedient. It is our willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen, to obey your boss. It means submission to the rules which are meant to keep us safe. Likewise, obedience is a manifestation of love. I respect my parents. I love my mom, I love my dad. Older brother. Besides, it says we obey our grandparents, our older brother, our people of authority, our boss, our parents, and the Lord. For this is right. Vision and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.